Mayong adlaw sa Sabado, mga higala, aniya nasab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Nabala ka ba sa sakit nga dengue? Ang Department of Health subsub karon sa pagpasidaan sa katawhan pagbatok sa maong sakit. Aniya si Beth Parcon alang sa dugang detalye niini. Alang sa kasaulugan sa Dengue Awareness Month, atong susihon ang mga gibuhat sa DOH kabahin sa pagbatok sa sakit nga dengue. Ang Department of Health Central Visayas mipahimangno sa publiko nga buhaton ng mga lakang sa paglikay sa dengue, kinisigon sa pagtaas sa kaso sa maong sakit dinhi sa rehiyon. Giawhag sa DOH ang tanan nga mugahin og panahon sa pagbuhat sa 4S strategy aron makalikay sa sakit nga dengue. Unsa maning 4S? Ang first S nato is search and destroy breeding places, mosquito breeding places. Secure self-protection, meaning pwede tamo gamit yung mosquito repellents, no? And then the third S is seek early consultation, so check up diet. And the last S is support space spraying and misting in times of impending outbreak. Giawhag usab sa DOH ang mga LGUs dinhi sa Central Visayas nga magmugna og mga programa sa pagpahibaw sa publiko kabahin sa dengue isip usa ka public health problem. And June is Dengue Awareness Month. We are observing Dengue Awareness Month, and June 15 is ASEAN Dengue Day. We have actually coordinated with several LGUs. Among gi-encourage ang mga LGU nga to observe or to hold even short programs or information drives or caravan at their level para sa made aware ng taos. Beth Parcon alang sa Mayong Balita sa Cebu. Baluarte ba nimo ang dagat? Habi ba nimo ang diving? Susiha kining usa sa mga diving spots sa Central Visayas. Atong ubanan, si Ray Anthony Chu alang niini. Gawas sa gikahinaman nga countryside tour Bohol, giduson usab sa Department of Tourism sa Central Visayas ang Bohol isip destinasyon sa scuba diving o snorkeling. Gani sa Dive 7 Festival sa Yuni ining buwana, dili lang promosyon sa mga hulagway kundi mismo ang mga sakop sa media o social media influencers ang linawas nga gipasinate sa DOT sa kalibutan ilawom sa dagat. Dinhi sa Bohol gipasuway sa DOT ang mga bisita nga sakop sa media ug mga travel agents sa Discovery Scuba Diving. Ang labing unang ang alang sa open water scuba aron ilang makita ug ikapanabi ang mga nindot nga talan-awon ug buhilaman ilawom sa dagat. Ang Central Visayas anaha sa taliwala sa usa ka marine superhighway nga nagsumpay sa dagat Pasipiko ug sa West Philippine Sea. Dala niini dinhi na nimuyo ang nagkadaiyang matang sa buhilaman gikan sa gasang, lusay ug katunggan nga mao'y pinuy-anan sa mga isda ug talagsaong mga mananap sa dagat. Kini usab ang nasinati sa mga bisita nga may pahigayon sa ilang Discovery Scuba Dive dinhi. Ang Bohol giila sa iyang world-class nga mga dive spots ug bisan na sa mga libuan ka ektarya nga mga piliw nga naglibot sa isla nga lalawigan. Sa mga buot mo sinati sa scuba diving activities, bisitaha lang ang mga dive resorts nga nagkatag sa mga tourist areas sa Bohol. Alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Good news alang sa mga empleyado sa gobyerno. Pwede na kamong makagamit sa GSIS Touch App for online transactions. Dugang impormasyon kabahin niini ihatod ni Roy Anthony Lumutan. Mayong balita alang sa mga membro o pensyonado sa Government Service Insurance System. Pwede na makita ang inyong records o ma-monitor pa ang inyong loans and claim status sa inyong mga cellphone pinaagi sa GSIS Touch App. So you imagine a GSIS member as a walking GSIS kiosk. Bit-bit niya yung database niya kung saan man siya pupunta. Pwede niyang makita if there are premium underpayments on a daily basis. Makapahimulusab ang membro sa lain pang mga serbisyo sa GSIS pinaagi sa Touch App. I can file a loan with this. I can search my service record. Makita dito how much is your deduction of that particular rate of services.
We have here a tentative computation. Kung gusto ka mo lantaw sa imuhang pension sa GSIS, kung retire ka karon, makita na nimo dayon sa GSIS Touch. Gidetalye ang ubang pang feature sa maong application sa gipahigayong kapihan sa PIA Forum sa Dumaguete City nga gitambungan sa mga representante sa nagkadaiyang buhatan sa gobyerno. Giawhag karon ang GSIS members ug pensioners sa pag-download sa Touch app. Tungod niini, dili na kinahanglan mo linya pa sa GSIS kiosk sa ang mga membro o personal na mo adto sa buhatan sa GSIS aron ma-avail ang ilahang basic services. Mao kana ang maayong balita dinhi sa Negros Oriental. Kini si Roy Anthony Lamotan. Sa pagsaulog sa Fisher Fox and Farmers Month, atong susihon kining aktibidad nga gilusad alang sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Dugang detalye kabahin niini ihatod ni Rizali Calibo. Kapin sa 300 ka empleyado sa agriculture sector, mga mananagat ug mag-uuma nagtipok ug mapasigarbuhong mipasundayag sa ilang mga abot atol sa paghuman sa Farmers and Fisher Fox Month celebration sa Department of Agriculture ning lalawigan sa Siquijor. Nagkadaiyang utanon og prutas ug mga seafood products ang gipamaligya sa barato nga presyo. Aduna usab pasundayag sa mga talento sa pagkanta, sayaw ug balak ug raffle draw alang sa mga baktin sponsored sa Provincial Veterinary Office. Gipasidunggan usab ang duha ka farmers associations ug usa ka young farmer ning lalawigan. Isip gawad sa ka-awardees provincial level sa ilang maayo ug dakong contribution sa pagpalambo sa agrikultura. Sila mao si Jury Umisol usa ka batan-ong mag-uuma, organic agriculture practitioner ug Municipal 4-H Federation President gikan sa munisipalidad sa Larena as outstanding young farmer sa iyang organic vegetable farming, wild beekeeping, native duck and chicken raising ug herbs and spices production. Ang hugpong sa makugihong magbabaol usab nga dunay 50 ka miyembro isip outstanding community-based enterprise sa ilang intercropping of corn, peanut ug produkto nga kaping mais or native corn brew ug ang bunga waling-waling rural improvement club nga dunay 26 ka miyembro nga puros babayi sa ilang production sa cassava, sweet potato ug peanut ug usab sa ilang padayong contribution alang sa women empowerment. Ang mao mga awardees gihatagan og plaque of recognition og cash prize nga 3,000 sa awarding ceremony nga gipasiugdahan sa Provincial Government of Siquijor pinaagi sa Office of the Provincial Agriculturist. Alang niining maayong balita kini si Rizali Anding Calibo sa PIA Siquijor. Nalingaw ra ba mo sa atong episode? Naa ba mo'y nakatunan niini? Comment below sa istorya nga inyong naganahan. Ug ubanay na pud mi sunod semana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, kanunay nga mohatod kaninyo og maayong balita sa Central Visayas.